3.9 bala ni Nay? Wala mo ko'y kwarta. Pila? 3.9. Ano gali na siya? Ano Mga parts ng motor. mga pang kayad sa mga tolls? Kompleto damo. Damo gani pero ang problema, ako lang ba before order, mapabalo man data gini kana siya ko tutsun ko at ka. Gani. Okay lang ikaw mabayad? Bayad pero basta hindi ako ni kwarta. Ah, damo kwarta si nanay gali oh. Pero kami lang mag-usay sila. Sa bunan mo ginakaronay. Birthday ko kaya pero daw Ay, birthday mo nay. tani hindi kwarta sa Di, amin. happy birthday da nay. Amo gani Agoy. Ikaw nag-order siya ni sir? Ay, di. Sunod daw siling ni nanay kung mag-order, papabalo sa iya para may pambayad, no? Hindi na magpabalo sa kung ano plano nila, ano ang ilang Oo. plano nila. Tapos kaayha na kami makabalo kung problema na. Kung kaayuhan gani ila, kung problema amon. Ahay. Nay, uyati anay kay aton anay tanawon ang ano, karon ko lang paon ng bayad ha. Ay, tinay, relax lang daw na, blood ka na gid ba? May lang ka na. Okay lang na. Ah, sige. Magwapak ko nito nga, guba yan gwapok. Ahay. Mangod kami karon. Ay, Bakay kwan. kay birthday. Tapos, mag-pictorial pa gali, tapos yung high blood natin si nanay, no? Dali na, ikaw, abre na, ikaw mo nagbabayad. Para kailangan. Happy, happy birthday! Nay, joke lang, Nay. Wala marayda na ya. Ay, ginoo ko. Nay, blood. Dire ka, Nay. Ilan ka ginila, Nay. Happy, happy birthday! Ayo, my flower. Meron ka pang rin na yun, chocolates. Nay, sorry ginaya. Ako napaibi ka namon. Sugo lang kami ni nanay ba? Kaibigan ang hurin niyo ba? Paninja lagi ka mo kaibigan. Ako na nisang kasakit kang gati. Okay lang nanay, okay lang. Kabalo ka ba nay kung sino nagpadala sini? Palaan ko na na. Ah, sige. Ang imo bata, ang imo juniora ko no. Ngani. Ah, sige. Nay, may mensahe para sa imo. Hello, Mang. Malipayon nga na adlaw na tawhan. Unta happy ka kag na-appreciate mo man ang simple surprise ko para sa imo. Layo man ko, pero gusto ko mabalaan mo kung gaano tika kapalangga. Ginaplanuhan ko gid ni kamayad para ma-feel mo nga you are special, amazing mother, and we appreciate all your sacrifices para sa aton family, even though ikaw na lang isa, pero naningkamot ka, mapahuman kami sa pag-eskwela, kag mahatag ang needs namon, bisan perti na kalisod sa imong side. We are blessed nga ikaw ang amo nanay, na very strong and madiskarte. Kaya deserve gid nimo ang happiness, Mang. We are praying kay Lord nga hatagan ka pa niya sang dugang katuigan sa imong kinabuhi, Mang, kag good health lang permi. Pasensya sa panahon nga labad kami sa imo. Kaya deserve nimo na namo na mag-payback sa tanang sakripisyo nimo nga gihimo para sa amon nga mga bata mo. Enjoy your day, Mother Earth. Stay healthy and beautiful. God bless to us and we love you so much, Mamang. From your Juniora, Charlene. Si Ma'am Charlene. Relax lang na yan. Ano mahambal mo na sa imo bata na nga nagpa-surprise? Unang-una sa tanan, salamat sa Ginoo. Kaya mong tagiya sa atong tanan. Ikaduha sa imulen.
Salamat, Lin. Wagi ko kabalulin nga may ginasurpresa ka sa ako, Lin. Salamat, Gidlin. Bisan ara ka sa layo, kabalo ko nga ikaw ginagsunod sa akong mga abilidad nga kaya mo, strong ka, Diskarte na, no? initiative ka, madiskarte kita, dako ka problema. Bisan sa kabalo ko nga nang namana ka sa imo po nga desisyon pero di kaya po nimo nga nagbulag mo sa imong bana kay inyo man ang desisyon kay amo man ang pagbuot sa Ginoo amo na pasalamatan ta sa tanan nga panahon sa tanan-tanan ang Ginoo nga kung may ara ikaw nga sakripisyo kay sa totoo lang ma'am grabe ang sakripisyo ko hindi lalim ang single parents pero Iway ko gabulag sa Ginoo sa tanan nga panahon tanan gibuhaton ko nga pangayik yung bulig sa Ginoo nga di ko tagaan sakit, tagaan ko sa puso nga para makuan ko ang mga bata ko. Len salamat gidlen ginaangkot ka pirmi nga hindi ka maayo pirmi ay mong lawas. Kag na-miss ka gid namon, labigay ko, na-miss ko na ikaw. I love you so much. Oy. Ay, namingaw na gid si nanay sa iya bata. Okay. Mulang malin, salamat gidlen, salamat. Sige. Di Kantahan maibigod naton. ko ninyo ba? Kantahan naton si nanay, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday. Happy ka subo hindi. Lato nga nag-ani ni. Daw na ang kaakig. Ay, Mixed emotion na gid no? Gani. Okay, sige nay. God bless nay kag Salamat. nami sa imo nay ba small but terrible kagali no? Amo gid ko sa nila. Gani kay tapos kuan gini nang may pagkabigat lang. Aray. Kay di sport ba Oo, social. oo. Basta 59 na ko sunod mag Wow. Na 40 ka pa man? Gani nung itayo pag ko di ba? Pwede pa ka nangita. Mangita ta foreigner. Ah? Oh, Basta kay nang sincero di lang nang oo da. kwarta lang aton. Oo, mga ito kwarta. Sige, happy birthday nay. Palakpakan ko si nanay. Salamat. Happy birthday.